Mga talisay nun nga nawadan og panimay sa Bagyong Tino magsaulog sa Pasko diha sa Tent City nga ilang gipuy-an. Taliwa sa kalisod, mipadayag sila nga merry ra gihapon ang ilang Pasko bisan pa man sa kasakit nga ilang naagian. Human gibanlas ang ilang mga panimay sa miaging buwan. Kaganihang udto, ang Talisay City LGU mihatod og kinilong bugas, mineral water ug mga pack meals nga gikalipay sa mga bata ug hamtong. Gihatagan usab sila og mga folding bed ug dugang mga trapal. Usa sa mapasalamaton kining 15 anyos nga PWD kinsa mibutyag nga na-feel ra gihapon niya ang Pasko tungod sa mga tabang nga nadawat gikan sa gobyerno ug sa mga pribadong grupo ug individual. Adunay 163 families kun 633 individuals ang temporaryong anaa sa Tent City sa Barangay San Roque. Samtang karong gabi, mupahigayon sila og party alang sa mga bata ug dungan nga sawan ang ilang Noche Buena. Gitagaan jud mi og kanang trapal para dili minitan og kanang folding bed basta mag-uwan dili na ibutang ra ang mga gamit sa folding bed og Miri lang gyapon kay musugot man tag sa dili. Mo anara gyud ang Christmas. Ato man na si Jesus man ang natawo nga atong Ginoo. Mawa man tay mahimo atong dawaton nga na salanta yun ni sa Tino. Nagpasalamat ko sa among gobyerno nga wala ni Mayor nga wala jud niya pasagdi na jud siya pagtagad sab namo ba nga